Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Ang nagsugo, mauunta na'y panghitaon. O, tingali ka tong nubi mo ay nagsugo at utawhana. Dili sinubi, ma. Giunsa man nimo pagsiguro. Gold digger ka tong babayhana. Dili na tinuod, ma. Mahal na ko sinubi, ma. Mahal kayo. Dili ko siya madawat. Wa ka manggod makailan niya. Kinahanglan pa bagod ay nga ilhon ko siya bayo. May uyab siyang tumboy. Unya doon na pag-ilaing gikarelasyon nga usa ka lalaki. Wa ilaing gikarelasyon sinubi, ma. Gawas lang niya itong tumboy. Ug napugos lang siya sa pagpunit sa tumboy. Aron lang matambalan ng iyang inahan. Nga dunay cancer. Husto gid lagi ko sa kong paghinga niya itong babayhana. Nga usa siya ka gold digger. Gusto lang niya mabuhi ang iyang inahan, ma. Hinungdan nga gisakripisyo niya ang iyang kalipay. Hoy, Ronel! Unsa man ka? Dili na ba lang giday ko nimo paminawon? Naginanglan kag apo, dili ba? Apin ako. Malipay ka sa akong pagpahibaw nimo nga doon na kanay apo. Dili gikan ni adtong nubi. Ma, utang buot lang. Ayaw ko papili ah. Mahal ko si Nubi ug ang among anak. Ang imong gisulti, no? Nagpasabot ba na nga sila mo imong pilion? Sorry ma. Sila nga akong kalipay. Pero wa na magpasabot nga tungod nila. Nawadan ko pagtahod nimo. Ikaw paghihapon ang akong inahan. Pero sila ang akong pamilya. Dili ko musugot. Dili ko makadawat nila. Naingon ka lang niya na ma. Tungod kay wa ka pa makailan ni Nubi. Pero gikinahanglan ko sila ma. Mahal ko si Nubi ug ang among anak. Ug dili ko buhian ang pangandoy. Nga buhaton ko sila nga akong pamilya. Ma'am, kita ka sa akong boss, ma'am? Ambot. Wa ko makailan niya. Nga naman to si ma'am? Wa ko lang siya makaila sa akong boss. Nga naman to si ma'am? Kalit mang iyang pagka-Alzheimer? Ay, wa ko kasabot. Adto na ko si boss, pe. Sagdil tos mama, Chok. Nag-away mo si mama ni mo? Nasuko lang siya nga akong gilabanan si Nubi. Maode na hinungdan. Kaya ako mong gusto giputan ako nagkakita ba siya sa akong boss? Ito pagbiya ko. Ambot, akong kailala. Alam to siya tagdaw eh. Pero, kinahanglang ipailag ko gud niya si Nubi. Kinahanglang niya madawat si Nubi og ang among anak. Kamugi ako pangandoy nga dadon ako si Nubi dinhi ug ang among anak. Pwede masad ni mong dadon si Denobio yung anak sa kagalingon yun imong bahay, boss. May mo mang maglain mi, Chukoy. Pero kinahanglang mutuos mama nga buotan og disente nga pagkababay si Nubi. Boss, maabot na ganun gayon na, boss, oy. Kung ako lang paminawon ni ma'am, no ha? Kung ako lang ha, dili ikaw ha? Ako gusto sultihan. Ako nalang bigit man si Nubi sa usa ka tumboy. Dili ni makawa siyang kabuutan. Sagdi lang, Chukoy. Mabutir gyapon ang higayon nga madawat ni mama ang iyang apo. Ma, may mong mangutana? Oh, unsa man na Alma? Makausap ba sa usa ka babae ang mga anak? Wa
wa ko makasabot. Kuan ma. Mawad-an ba gana ang usa ka babae kon bag-o lang ni nahimong inahan? Kung sa akong kasinatian ang gusto mong nasairan, wa man. Kay nga naman di ay, Ug ka na magulog tinagdan si Nobi na ko, ma. Gabi iyagang gituyo nga ibutang si Lucky sa katre. Gipatong ana mong duha. nakalitan lang si Nobi Alma. Tingalig mahadlok siya nga may magbinuang sa iyang anak. Ay, kitsa may magbinuang, ma. Nga sirado man ang among kwarto. Gawas pa. Maglisod ang taotang tao pag suni atong Pinoy-anan, uy. Wa mo mag-away si Nobe. Uwa man. Wa ka ba'y gilimod niya? Gilimod? Uon sa man? Nangutana lang ko, Alma. Usahay baya, dili mo kapugngan nga ang pangaboboho, mao'y usa sa hinungdan nga mausab ang pagtagad sa usa ka man nag-live-in. Gipaninguha na ko mga mahatag yun ako ang tanang pagmahala. Aron dili siya mahiubos na ko. Nganong dili mo siya suwayan sa pagpangutana? Ikay hangyoon ako, ma, aron pangutan-on si Nobi kung nakasaab ako niya. Ha? Kumusta, Ronel? Okay ko, Jack. May balik na nga akong kabaskog. Di na mao'y gusto na kong pangmustahon. Oh, unsa man di ay? Unsa man? Nasakpan na gid ang gasoline boy. Nga mo'y nagmaniobra sa brake sa mga auto. Ha? Nagasulti mo si mong driver. Og siya mo'y nagtug-an ako. Nahinumduman na gid ay nimo ang last nimo giparkingan sa mga auto. May ganun. Pertibigin akong ampo, Jack, nga mubalik yun ang akong memorya. O, salamat sa Diyos. Natuldulan gid ako ang gasoline station nga diin ko nagpatubil. Amo nag pagaingnon nga wa gyud tinaguan nga magpabiling tinaguan. Unsa man, Ronel? Nakaila ka sa maong gasoline boy? Wa. Oo niya. Nganong iya mang gibinuangan ang imong brake? Nganong iya ka mang patyon? Ambot lang. Aw, doon na yun nagsugo niya. Kung kinsa man ang nagsugo, makonsensya ra siya. Wagid kay gidudahan. Gitugyan ko na sa mga kapulisan ang pagdakop ni atong gasoline boy. Ug ang pagpatug-an niya, kinsa gyoy nagsugo niya. Gihangyo ka ni Alma, ma? Ay, ulagi. Ay, nakonsensya baya ko, nak. Anong nakonsensya man ka? Nahibawgod ko sa hinungdan, pero nagpugong lang ko. Tungod kay dili ko gusto nga ako mao'y pabilo unya sa inyong away. Ngano imo man sang gibutang ang bata sa katre? Dili na ko mosalig, ma. Ha? Nagduda na sabdi ay ka? Nga mahimong may labot si Alma sa nahitabo ni Ronel? Maayo lang ginang maniguro, ma. Niyaon sa may akong buhaton. Kung pangutanoon ka ni Alma, sultihi siya nga nagkasulti na ta. Naisyo gyud ni Jack ang gitug-an mo niya. Ha? Iya kong ipangutana kung nasakpan na ba ang gasoline boy. Boss. Sorry juga kay boss, ha? Wa jud ko magkapugong kod. Sagni lang. Pero sa sunod gayon, labi na gyud kung masakpan ang gasoline boy. Ayaw nagsigtugan ha? Promise, boss, dili na gyud. Ako lang tahion ng akong babaron. Di ko makatugan. Mga tuhinon ta silang Nobi, Chokes. Ha? Hadlo ka? Kuan ba? Tingalig na ang tumboy dito. Di man ko mangitag away. Gusto lang ko makakita sa akong anak. Luya sa di mo, boss, oy. Aw, sige. Wa pa sa tingali ron ang tumboy.
Maayo noon kay gibingan na sab kong ng taling. Salamat imong pagsabot, Chokes. Pero ako lang drive boss ha, sa auto. Hoy, Chokoy. Asa mo? Ambot lang ma'am. Unsay ambot lang? Giingnan naman ko sa kong boss ma'am nga manlakaw na mi. Ug ako kuno iyang padraybon. Hadlok na siyang mo drive? Ay bisag ikaw tingali ma'am ay. Matro mo pa tingali kag mag-drive. Gaba na niya. Ay ayaw sa pangunaan na ma'am ay. Imo pa yung anak si boss na ako. Unya, imo na noon siyang mordero. Maghilom diha! Ay, Kisa may dili maglagot nga mas gilabanan pa manoon niya katong babaeng bagagnaong be. kinsay pagagnaong ma'am? Ay katugong no bigod. Kinsa pa ba lain, ha? Ma'am, mahal lang siya ni boss. Unya may anak pa gyud sila. Imong apo, ma'am. Di ba ganahan man kay kag apo, ma'am? Dili. Basta gikan atong bagagnaong. Grabe sa magkasaway ni mama ni mo, boss. Uy, kang Danubi. Sagdil na siya, Chokoy. Dili siya makapugong sa akong pagbati kang Nubi. Unya, sugton sa kahaka ni Nubi, boss, nga giairan man siya sa imong inahan. Mahal na ko si Nubi, Chokes. Labi pag yun ang among anak. Gusto kong magdako ang among anak. Nga naa naming duha si Nubi sa iyang kinabuhi. Ah, imo kahana, boss? Ako'y magbuot sa among kinabuhi, Chokes. Unya, boss. Kung mapiliyon ka ni mama ni mo, kinsa may imong piliyon? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!